Mga igsuon, karong adlaw piyesta sa usa sa mga upat nga nagsulat sa mga ebanghelyo. San Lucas, Saint Luke. Abi ninyo, kini si San Lucas dili ni apil sa 12 apostles ni Kristo. Na-mention lang ni siya sa mga sulat na ni San Pablo. Ug abi ninyo, giunsa pag-mention ni San Pablo si San Lucas? Makahilak ka, makabagbag damdamin. Di arao. "Only Luke is with me." Unsay background ani? For your information, si Lucas mikuyog ug mikuyog kang San Pablo sa dihang hapit na si Pablo gihukman nga patyon didto sa Roma. Sumiagi na si Pablo sa tanang abandonment, sa tanang persecution. Wala lang mo kabalo, mga igsuon, pero kung inyong tun-an ang naagian ni San Pablo sa iyang misyon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, dili og dili gyud sayon. Hapit siya patya, gipalaya siya, gipriso siya, tanang kasakit, tanang pagantos na sinati intawon ni San Pablo. Mao na ang iyang pagsulti ani, iya gyung gi-appreciate si San Lucas nga sa akong pagantos, sa akong kasakit tanan, only Luke is with me. Mga igsuon, unsa may ato ang pamalandungan ani? Ako natandog pug ko. Mga igsuon, dili ka limod nga sa atong kinabuhi, yes, we are happy. Pero naa poy problema. Naa pod tay mga struggles. Naa tay mga kalisod nga gipangagian, di ba? Pero sa atong kalisod, kinsa ang Lucas nga mikuyog gyud nimo ug miuban nimo sa imong pagsinati sa kalisod? So karon, simple lang ang atong buhaton. Fill in the blank or blanks. Di ara. Sa imong pagsinati sa struggles, abandonment, persecution, mga kasakit, mga problema nimo. Fill in the blank kung usa ra ka tawo. Only blank is with me. Kinsa siya? Kung daghan sila, fill in the blanks. Only blank, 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 and blank are with me. Mga igsuon, kinsa ang Lucas or mga Lucas sa imong kinabuhi? Nga sa dihang struggle ka, you were abandoned, persecuted, mga kasakit, mga sakit, mga problema. Kanang makaingon ka, sama sa giingon ni San Pablo, "Only Luke is with me." Mga igsuon, okay? Pampadasig ba? Thank you, Lord, for sending people like Luke in our lives, especially when we were struggling, when we were experiencing problems and pains. Salamat, Lord. Pampadasig. God bless.